ni yang kanon karon ha. Kaon niya. Kanon sa mga kanting. Ha? Sagbot ni. Mao ni siya mukaon. Ha? Raja ha? Itanaw na siya sa... Jay, ipakita Jay, palihog Jay. Para sa'yo ang laban na to. Ha? Dara, saksi mo ha? Unsa yung iyang gikaon ha? Mao ni siya, iya lang gilukot, murag tangad. Ha? Oh, dara ha? Ja! Tanaw na to ha? Okay. Ha? Ha? Giunsa niya mag-usawa? Kakita mo? Daghang kay saksi, ha? Dara ha? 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 Napa saksi ha? Ako sunod, may pangalan. Yusuf gini ha? Yusuf. Pero no, nakikita. Ja, pwede na to matanaw imong baba ja? Ang mata, klaro. Ibukay imong baba ja? What the fuck? Aya. Dara. Unsa ka kuan ni siya? Unsa inyo ipakaon ni mukaon ni? Basta nailay gantimpala nga inyong gihatag. Ha? Dagang kay saksi. Napa? Dagang kay saksi. Usan ako. Ja, pwede atong ibukay mo baba ja? Wow! Kita mo iya gyapon giusap kay tungod sa kadagan dugay na tulon. Mao siya ang tambal kuno kanang sa kanang itom inyong buhok gusto mong muputi mao na yang gamit karon. Ha? Na. Dagat tambal. Tambal sa panuot. Hubog-hubog itlog. Unsa ba gyud? Kanang mugamay ang yung itlog. Mugamay yung itlog ko yun. Mingalan siya kay tipo. Mayo, hindi mo to. Mayo, gapos. Ha? Kumuto mo, bahala mo diag. Lahat. Doklo la inyo sa likan, dili mo maayo na. Ari Dr. Raja. Basta napay lang po. Kabuhay mo. Si Doklo, ari mo kuha niya mga herbal nga tambal sad niya. Ha? Mao ni iyang mga ilimnon karon. Yo, sa lagaw. Lagaw. Ha? Liha ka? Ato ablihan mo baba ja, kablihog ja. Napay daghan. Ayaw ko na. Kay apit na gyud. Gamay lang yung kay kuwang yun para matulon tanan. Kana, kung matulon niya, dakong pasalamat na to. Unsa iya makita na to. Kung unsa iyang kanang epekto sa iyang mga panglawas karon. Pila edad niya? Away ang lawas. Ha? Mao na, ato siyang tumanon. Unsay mga kanon din mo dya? Saging yun, mga sagot. Ha? Saging og sagot kadungog mo ato mga higala. Mga viewers na to. Kasulod. May ice bro, ano to ice? Ja, kung gusto ka tubig ja, napay tubig. Kung gusto ka matulon na yun, dihay tubig. Tawa. Ginoo ko na pinupinog yun. Gamay lang kay kuwang. Nainom siya tubig kay giuhaw siya. Dili gyud madalag tulon. Ha? Iya gyapon gibalik og tulon. Ha? Unsa gyud siya kupukas mo baba ja? One agad. Kurot na yun na. Ang dila ya. Awa ha? One agad. Salamat kayo niyo.